O day mo na day na ang akong reality vlog. Kaya daghan nag-PM na ko day nga gusto daw sila makakita sa video na ko nga pa na ko gi-mute ug wa pa na ko gi-edit ba. Day, grabe kay init eh. Nanguha mi og butong. Tuara mo mga butong, day. Init kay sa tanan daot akong piling gwapa diri sa buki, day. Uy. Ali na, manglaas ta. Sigahin natin. Paktura, uy, oh. Day, fresh from the bukid. Inom ta. Jin, tabi si Jin. Ikaw na puno. Ano man? Upo ko'y pamahaw. Hindi ako pa inon butong ni Padre lang kay makapas mo daw kay wapo ko'y pamahaw. O diba? Hangol man, kabuok sa busog lat. Tumba na. Mora tumar! Sige, kana daw. Diri sa yung hindi na kahit aliron. Hala. Dili maroy. Humok ayo. Ulipog. Kuwang. Daot siling gwapa day. Pero mas maayo manunting o pa ka nag-inom nagkaon. Ambot lang. Kaya dili nun acid. Ilhan man ni Ro, pas mo ni. Ah, kainit. Nak, magdala dirig baso nak be. Rogahin na. Hala, gaha ko anmar ay kana mo kayo unon. Hulugi ko ni Kisamar. Hulugi pag isa. Tama nanti daghan naman to. Kay ibo kayo na to. Ay, dagko man lagi. Tol, paning ka mo turon. Hala, kaning okay ra. Okay ra. Kami sabaw na Mar. baglaw daw te. Gamay po na mga pitura. Hala, tamis kayo siya. Mas tamis ang sabaw. Ano to, Mar? Dili gahi. Dali, sakto ra. Sakto ra siya, day. Picture ko, palunga. Memory. Minatay. Nagma na, wapagani. Larga. So day mo din na ako ang reality vlog din no. So ako ang nagipakita sa inyo day nga wala na ko siya gi-edit para makabalo mo behind the camera ba. Kaya uban man gud no kay curious kay sa ko aday ba sa wala pa bitaw ko nag voice over. Mo nang i-upload na ko na akong mga video day nga walay mga edit ba. Kaya naman gud mga nag-PM sa ko aday ba nga gusto daw kuno sila makakita sa ko ang mga video before pa nako siya gi-voice over. Kumbaga day ba gusto siguro sila makadungog sa ako ang tingog. Sa wala pa bitaw na mute nako ang video. Kung unsa man galing yung makita or madungog ana ko ang video day nga wala pa gi-edit so mao jud na ang tinuod nga ako. Ug mao ra day to no by mo oy.